Nadakpan sa kapulisan ang gitumbok nga utok sa pagpanuli sa usa ka pawn shop ug jewelry store nga nahimutang sa downtown area ning Dakbayan sa Sugbo. Naila ang dinakpan nga si Jigger Heverola, hingkod ang panuigon mulupyo sa barangay Gutlang sa lungsod sa Argao, kinsa gikustudiya karon sa Cebu City Police Office. Base kini sa giluwatan nga extrajudicial confession sa duha ka naunang dinakpan nga sila si Dan Carlo Flores, pag-umangkon ni Jigger ug Jordan Bakino. Gisugo matud pa sila sa pagkuha sa sakyanan nga gigamit isip getaway vehicle ug gipadala kini sa bukirang dapit sa lungsod sa Argao. Samtang nadakpan sab si Jerome Kambarihan Davin, 37 anyos, mulupyo sa sitio Magkabayo, Barangay Kapyuan sa lungsod sa Argao niadtong Martes sa gabii. Kini pinaagi sa search warrant nga gipatuman sa Provincial Intelligence Unit sa Cebu Provincial Police Office. Samtang giisip usab karon sa kapulisan nga person of interest ang tag-iya sa maong sakyanan nga gigamit isip getaway vehicle kun diin bag-o lang matud pa kini na rehistro. Nagtuo ang opisyal sa kapulisan nga posibleng dili ibaligya ang mga alahas, inay tunawon kini sa mga tao nga dunay kahibaw sa proseso sa pagtunaw aron dili masango sa higayon nga i-dispose na nila kini. Wa pa sab sila makakuha og bana-banang kantidad kung pila ang nadagit nga mga alahas. Kini siya, kung unsa tong nahitabo dito sa Kuan, kung unsa tong nahitabo dito sa Cagayan de Oro City, nganong makunik na to. Tungod sa katong isa nga kining Kuan, kung tan-aw nimo sa CCTV, kini si Kuan si Jerome Devin. Mo siya ang una nga nisulod.